Okay sa man niyo. Money, money. Ah, kama na, sige, sige. Dudong, bawa naman nila agros dudong ba no? Hindi naman laagas dudong no? Bali sabay sa tuwa ba no? Ah, nagbago na to. Dili na to mainom. Ha? Dili na to mainom. Adyo kung kitang dudong ro, magkaroon ng panahon na nga wadyo ni sabay sa tuwa inom. Ah, di na mo inom sa dudong. Unsa man ang isa nga? Naman ang isa na. Unsa na? Uy, tani. Jo, unsa na Jo? Ay, boss niyo. Kaya pa unsa? Kaya ba? Kaya pa? Ha? Oh, kaya pa na Jo. Letters na, letters. Punan pa, punan pa. Unya na lang, unya na inom Jo. Unsa inom na? Inusan ako ni Perts, ha? Ako ni Perts. Kaya pa kaya? Ha? Kaya pa? Kaya pa. Unya na lang siguro. Unya na lang inom oy, inig kuha na. Kondisyon na imong lawas. Unya na lang. Dudong ka man ba? Wala, patay. Pre. Pre, ang asawa ana pre, nangita na. Bahala Unsa na to paghatod ana ron? Sila dito, bahala. Dili na to dada biyaan na to na dili. Jo, ang imong asawa nito Jo. Kauli pa kanina. Di na ko kailang tao ba? Ha? Di na ka kailang tao. Patay oy. Tatay, oy, di na ka kay. Ako kailan pa kog tao Jo. Kailan pa ka? Di na. Kailan pa kog tao oy. Di na gid ko. Siya ta siya ninyo. Eh, Ah, Jo, unsa man na Jo? eh. eh. Oh, what? Ma, kuno na. Muli, muli taron, muli taron. Butang siya, butang. Jo. butang. Oh. Jo ah. Oy Jo. Ano? Muli taron Jo ah. Muli Oy. taron. Manipa naman mo naman kabayo, natamaan din sa radios, di ba? Inom. Tay, kita may pre. Ha? Matandugan ni mo na kay mayabo. Jim, ikaw lang hatod ana Jim, ihatod na kay ang asawa nagpaabot pangita tayo Oh, asawa. Bal, ako di ba tayo pre? Na lima biya kabuk anak-anak patay oy. Si Dudong ba wala dun yan ni Bal. Ah, Ay, bataro ano, hindi man agad no? Ah, ah, si Dudong dili na to mainom nagbago na to. Ay, ay. Dili na to mainom. Jo, usa kaya pa nimo mutindog o dili na? Kaya pa. Kaya pa. Maklaro ko. Baklay ka, di ka mo sakay og motor? Di mo na sakyan. Ang imong asawa dito, okay ra to. Ah, Dili mangita to sa imo ha. Ito sa si Grace be. Chat mo, Grace. Si Grace. Sige ra mga tagay. Ako mo chat man ko pero kuan ba ka na? Kuan kuan pa ba control control kay Ay, waya ko. Gusto kay mo tagay, hindi ka mo inom. Jo, Masa niyo? Di ko. Kay manak ba? kaila pa kag tao Jo. Di na ko kailang tao. Patay oy, di na day ka kailag tao di ay. Di na ganit. Isa pag ikaw na na to, hubog na ka. Jo, Okay lang. kaila pa kang uno dili na. Si uno ba? Taga dito man to si ano. Taga dito na ba? Sa Asa taga asa si taga Purok. Purok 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 dos ba si uno Jo? Unsa man ang lugar, dre? Unsa kay trabaho ana itong mga barkada da? Time pa. Ay, ay, murag nag-shot ba? Naulahi ko na. Jo, Hoy! Nahubog naman. Hoy! kaya pa nimo Jo? Kaya mo dire? Ganira! Ngayon, nakahurot na Tagay, nagpito ka tagay. botilya og Wala man mo nag-ingon nga nung inom dai mo. Tagay, oh, tagay. Dili, unya na ba? Si Jo pre, dili na naman kaya ni Jo ba? Kaya pa nimo, Jo. Jo, Jo! kaya pa Jo? Kaya mo ka, Jo! Taga asa ka? Taga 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 Sinawilan na Joy. Pinawilan. Or Sinawilan. Sige, siya day, siya day. Shot, oh, shot, shot. Unsa ni Jo? Shot puno ni Jo! Jo, Ah, siya po. kaya pa nimo muli Jo? Kaya po, eh. Kaya. Ang imong asawa nito, Ganira mo dire? Ito, shot, shot. Di sa ko kay bunga pa kay babusog kay ko ba di ko. Baka gibalit na oh. Taga-ice gibalit. Taga ko dili sa ko dili Sige, sa Bart, ano na to, Di sige, sa Bart. ko ana, Taga di rin sa ko bataan ana. eh. Si Jo, Jo, Oh, siyat Jo. siya. Siyat. Siyat, siyat Jo, siyat. Jo, bangon be. Pukawa si Jo, be, pukawa si Jo. Jo. Jo, Jo. Oh, Jo, imuha na siya to. Oh. Kailan pa ka sa reverse, Jo? Kailan pa? tanduay man na. Dunduay na? Kailan ka na ako, Jo? Si Jimmy ka. Ah, kailan pala. Oy. Nagyud na jud ka. Jo, Palabihan pud niyo na ginom. Jo, Ay, isa pa kabok na hurot na mo ba oh. Ah, siguro walay ka. Jo, asa ning rogara ni? Ang akong kinabuhi, wala na ikwenta. Wala na, wala na ikwenta imong kinabuhi, Jo. Wala na gyud. Jo, Oh, kaya pa? Kaya pa, Jo? apo. Eh, pasyata siya, pasyata, pasyata, pasyata. Shot, shot, shot. Pasyata, siya, siya, siya. Jo. Maghubog-hubog Ay, ka. ay, bugsak, hubog na kayo. Jo, Shot, shot, Oh, shot. asa man ka? asa ayaw sa kuli, ayaw sa kuli. Asa man ka? Jo, maghubog-hubog ta. Asa ka, Jo? Mag-adik-adik ta. Muli na siguro, siguro ko. Muli na ka, Jo. Muli na. Ayaw sa kuli, oy. Oy. Hoy. Jo, patanawa. Muli na yun. Ah. Si Jo, si Jo. Ay, si Jo. Si Jo. Jo, Jo, kaya pa nimo. Patay oy. Pasyak magod ka. Naunsa man ka nga das mga mga gabi. Ano, oh, ilaw, sige daw, sige, sige daw. Sige daw, sige daw, be. Oh, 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 halala. Asa man eh? Di na gid siguro kaya ko suli eh. Di na ka muli. Oh, magdaan ko na sa buhan. Oh, sige, daan lang niya. Isa na nga buhan. Okay. Oh, diyan lang ka. Diyan lang ka, tulog lang dai sa kabulan. Tulog lang diya. Diyo, Oh, diyan lang ka, tulog na dai sa kabulan. oh, tara na da. Diyan ka na mo, Diyo, ah. Oh, Ah, bahalag, paakon ka, lamok na. oh. Hugo, tanang daw ka babae diha. Tama na to, tirahaw na to ba. Barkada na to na unsa man ka. Manak, dili man na makabantay, basta hubog lang. Kita pero maayo bitaw na pero. Ato kay hubgo no. Pwede sa paspasan to. Kuan lang ba kana? Kuan lang gud, nang punutan ba? Paspasan to ba. Paspasig painom na isa ako'y bahala na isa. Sige, pa. Kuha na gina ron. Ako bahala. Ay, si Joe, gyud, wala na, hubog na. Ah, si Joe. Wala, uli na gyud, uli na. Ano niya lahat si Tulog ka sa buhan. Ipatulog na mo sa butan. Eh, Uy, ako na to. Eh, Hindi siya niya ta, siya ta. hubog ba? Wala. Eh, pre, tagay, tagay, mga, tagay mga babae, pre. Ako aman ay kay Joe madulas na imo pa ni sunod. Oh, Isa lang yan kung kay Imo pa ni sunod. busog pa. Eh, ilay siya, siya ta, kay Isa Juan. Kung tinuod ka nga barkada imo. Kay Isa kung, lagi busog pa kay ko ba nag. mauman ta na ron. Unya na ko. Barkada man tada. Oy, pamina sa wa. Unya Isa lang ulas, ulas ka isa lang. Oy, pamina sa. Og maurot ta na isa ka botella ron, dungagan ta ng Oh, duha ka case. oh, Sige na. sige. Ah, grabe. Unya na pasa. Sige, Kadali paim na, lang. paim na, paim na. Sa katuyok lang. Paim na, paim na. Unya lang lagi. Busog pa kay ko ba kay. Sige, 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 Grace, ako. sige. Manak ko, natuyok na na sa kuha. Oh, Dili lagi ko kay. Natulog, natulog ba? Ay, pre! Ay, pre. Salamat kay Naka. Basta, Dre. Okay ra, oops, kanila lang. Oh, inom, inom, pre. Ay, nagkalingaw mi dire ba? Siyat. Kuan lang god, respeto lang ba? Pre, kuan, lima na ko kabulan ni Bia, na. Ay, karon naman ni pre. Kay, sa pre, Ay. kay, Oh, ambot, daghan pa ni ba? nagsaad na ko nga di na yugowi. Ay, okay ra. Gihimo amang gihimo man ang saad, pre, para pakyason. Siyat. Dili, di na ko, pre. Pasaylo ang amigo, man gud. Pero, Ay, gani. respeto ko ninyo ba? Respeto lang ko akong kuan. Respeto ana man tanon niya. Siyat lang. Siyat siyat lang. Oh. Pa, pre, di na, di na gyud ba kayo balikan pa kay kasi kauban mga chicks lagi na. Mga chicks gani no, may mo man isa ana ron sis. Di ako pre kay kuan. Misis ba? Kasama mong misis Wa ako. mga wa ba ning misis dire, wa may makabalo mga barkada man ni dire. Sige na ba? Ayaw glakaw ba? Ganyan ka mo siya. Ipakita yung pagkalalaki ba? Lalaki ba? Baso din. Pre, Bayot. Bayot. Kaya kung inom na tawanan. Hindi ka maulaw ka ng mga babae diha. Inom Saan ka ka eh? Ikaw di ka mo inom. pre, kuan gyud. Wala na gyud kuan na gyud. Oh, shot, shot. Wala lang ko. Wala may mutugan niya sa imong asawa. Wa may maka, di pa makabalo yung asawa. Ah, wala na asawa. Dali no, respeto on ka na mo. Respeto pod sa Dili mo. lagi O ko, ana ra gud. Dili lagi ko, pre. Sige na pre, respeto lang ba? Chat lang ba? Chat ba? Isa lang. Sige na ba? Wa kay respeto, pre. Dili man ingon nga kuan. Isa lang gud. Dili lagi ba? Maulaw ko sa mga babae. O sila naghatag ani sa imuha ba niya. Dili sila ba? Chat ba? Kay oh, Dili lagi ko, pre, di makakasabot. chat ba? Sa man trabaho niyo pre nga. Makakasabot. Mahal kay ng resort sa imong bukod-bukod lang. Ay pamugos og di mo inom ang tao.